guys, welcome to our vlog. Pray. Spray para sa Holy Spirit. Amen. Mga mga langiton, salamat kayo sa grasya ng imong gihatag mo karon. Nalangini kini Ginoo. Salamat usab sa mga kaayo ang imong gihatag mo Lord sa akong mga anak nga maayong panglawas sa among pamilya. Kini tanan Lord among giampo og pasalamatan sa ngalan sa imong bugtong anak nga Jesus nga among personal nga manuluwas. Amen. Para sa Spirit. Magmukbang nata mga mamshi, mga bishi. Mangaon na ta. Naday tagi preparon nga saging with nani siya adobo sa Bisaya, fried pork sa tunga og buto ng baboy with repolyo. Ang buto ng baboy. Lagang buto ng baboy nga natay sabaw. Kain Tayo. Tanghalian natin. Isabuan mo guniya. Kain. Polio. Lambot. Sabaw. Sabaw. Up. Kain. Polio. Này food nhạt quá pork sarap Nami siya. ne Hinog na saging plus gibutang og palaman sa tunga nga adobo sa atoa sa Bisaya. Or yung kawali pork fried or yung kawali. Dayon banana. Kain. Lamig yung sabaw.
Aba. Bunas dahonan. Naon. Polio. Kain. Naundan niya. Saging. Busog no? Doon tani ha. Doon tani. Sarap. Nih. Kita mo sa bawah yung kita. Sa bawah. Diba? Lami. Sarap. Mga beshi, mga momshi, please mo anig nahan mo anig try time ano lami kayo. Ang recipe banana with fried pork inside banana. Lami kayo siya. Mga mamshi, mga bishi, mga kabanding, thanks for watching. Thank you. Salamat po tanaw.